nga sa atong pagpasidungog karon sa kining kapistahan nga atong gisaulog sa Arkanghel Miguel, Rafael o Gabriel, atong sa akong gikaingon kaganina, atong giduyugan ang ato ang mga igsuon nga taga JKK San Rafael nga nagsaulog silang kapistahan karon. Busa uban sa mainitong pagtimbaya, ato silang timbaya. Gipangayo ang intercession, ang pangama ni Saint Michael, ni San Miguel. Ug nga matud pa sa istorya, sa ikaduha unta nga higayon, ni-attack na pod ang mga Turks sa usa ka gabinon, aron nga sa ikaduhang higayon sunugon na pod ang maong building. Apan napakyas ang mga Turks tungod kay sa pagpadulong nila sa maong lugar aron nga sunugon ang building, nakakita sila og dako kaayo nga sanag, no? Sanag sa usa ka tawo nga nagdala og espada nga mo'y nibabag sa ilang dalan. O nga tungod ni ana, nahadlok sila. Namalik sila sa ilahang sa dalan. O nga wala madayon ang ilahang dautan nga tinguha nga sinugon na usab ang maong building. Ug mao na ang kabahin gyud nga istorya sa kasaysayan sa kongregasyon nga gipangayo ang pangama, ang pagpanalipod ni San Miguel ug tinuod man, no? Nahitabo jud nga gipanalipdan ni San Miguel ang intensyon sa maong congregation. O na nga dako kayo nga kabahin sa mga kaparian ug mga relihiyoso nga mga pasyonista ang pangama ni San Miguel, usa sa mga arkanghel. Mga igsuon, isa lang ni sa mga ingontag istorya nga kabahin na gyud sa kasinatian sa mga Kristiyano kung unsa ka ingontag ka powerful, no? Gamhanan kaayo ang mga arkanghel nga gitugyanan sa Ginoo nga iyahang mga sulugoon sa iyahang gingharian. O nga sa kasaysayan gikan pa sa Old Testament up to the New Testament, nahimo gyud nga kabahin ang mga arkanghel sa kasaysayan sa kaluwasan. Nasayod kita nga si San Rafael, usa sa mga arkanghel, ang pangalan gikan sa Hebreo nga Rafa, meaning to heal, no? Nya El is a short form of the name of God Elohim. So Rafa El. Sa ato pa God heals. Ug nga mao nga si San Rafael mao ang arkanghel nga gipadala aron pag-ayo kang Tobit, no? Kay numdum ta kang Tobit nga sa dihang pagtulog niya, no? Samtang naa sila in exile in Babylon, natuluan og iti sa langgam ang iyahang mata. Unya nintubo ang katarak hangtod nga nintabon gyud sa iyahang tibuok mata. Dili na unta to mahinayon ang kining kasal ni Tobias ug ni Sarah, no? Pero maay na lang kay lagi maluluyon kayo ang Ginoo, gipadala niya si Arkanghel Rafael nga maoy miayo sa pagkabuta ni Tobit. So nahimong kabahin sa Old Testament pa lang, kabahin na jud kaayo ang mga arkanghel. O diri sa New Testament, nasayod ta nga ang papel ni San Gabriel mahinungdanon kaayo. Gabriel, ang pangalan nga Gabriel, gikan kuno sa Hebreo nga Geber. Nasa ato pa man. Yeah. Geberel, no? Geberel. El again is a short form of Elohim, the name of God. So, ang pangalan nga Gabriel nagpasabot man of God, no? The man of God. Nasayod ta ang iyahang papel, misanghero
siya ang nagpadayag, siya ang nag-explain sa misteryo sa Ginoo nga sa katingalahan nga paagi nahitabo ang maong misteryo diha sa pagpahibalo. Una, pagpahibalo nga si San Juan mataw diha kang Santa Isabel. So the Annunciation of Saint John the Baptist, no, gipadayag ni San Gabriel kang Sekaraya. Ikaduha, ang pagpahibalo ni San Gabriel diha kang Santa Maria, ang dalaga nga si Maria, na pinaagi kaniya matao ang manunubos. Again, the messenger of God. Kabahin kaayo sa ato ang kasinatian, sa ato ang pagtuo. Mga igsuon, atong pasalamatan ang Diyos niining maong pagsaulog nato sa kapistahan sa mga arkanghel, Miguel, Rafael o Gabriel, nga kanunay ang Ginoo diha sa iyahang kahalangdon, sa iyahang gingharian, ipadayag paghihapon ang iyahang pakigsuod sa tawo, being intimate with us through these angels nga nakig-uban kayo kanato. Itong pangayoon ang grasya nining santos nga misa nga magmakananayon usab kita nga maghimo nga kining aware sa presensya ning mga anghel diri sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen.